akon ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit nga Nalipay kay ko nga nakadesisyon na ka. Tumala na dyan ang imong gisaad nako. Nga makakita si Christian o magsubad ka na problema niya. Sure. Daan pa ko. Makahuna-huna ra gyud ka. Nga husto ang akong gi-offer nimo. Wa mo ko nimo tagaiglaing kapilian. Mauni ako. Dila. Di ka magbasol sa imo desisyon. Malipayon ka uban ako. Himuon ti kang kwartahan. Usikat ka. Tumala na dyan ang imong gisaad. Sure. Tumanon ako na. Karon dayon, pamiya ta din hindapita. Sige. Tumala na dyan ang imong gisaad nako. Bay, gusto darang din na. Abot ay dahil lang. Ready na ta. Tayo miss my love, bay. Ano lagi itong tutaod, bay? Kinilang ka, beto ganiha. Alas ko ito gihapit. Nya. Ang bayra na nato diri sa ospital. Oh, wala problema, bay. Okay na. Karon na bibay ko magawas, bay. Oo. Yan naman, bay. Kailangan pa ka mapuyo dire. Di sa bay. Kinsa gud taon may ganahan mo po yung ospital, bay. Ha? Inam to si Daylila, bay. Na, bay. Okay na ka dire. Alis ka ha, kaya ako lang tumatawag si Daylila. Gawas. Sige, bay. Ngayon na. Nanggalon. Ayaman lagi ka. Oo, gipaari man kong lila. Ha? Ano man? Ambot lang. Ingon naman to siya nga paarion ko niya siya. Magpaabot lang ko na dito sa inyo. Kailangan ko na siya importante gibuhat. Mo ba? Hmm. Pastilan, ganihara kami naghuwat niya. Sige na lang. Uy, tana, mamauli na ta. Ya, hi, Mas Christian. Tuwa pa sa sud nang. Mao ba tana atong sudlon? Oh, hain ba mo dito sa dahil lilak nang? Mahibong to si Bay Christian ron. Ay, ang iya laging giingon na siya importanteng gibuhat. Tingalig, yang surpresahon si Christian mo, tingali na. Anong surpresahon man niya nga? Di mo to kakita nang? Ay, ambot, uy, dudoy ba? Ako sa iyang lisod-lisod ron. Ambot, ako lagi. Giadto lagi kong lilaki. Hangyo ko niya nga ako'y paanhion kay magawas ko nos Christian karon. Wala ko kay bawaan ng ngano, unsa kay hinungdan. Basta kay, yan lang sad ko. Nya, tana, tuon to na to sa Christian kay magawas na maghata. Tara nang. Tana. Anong wa man mo ani si Daylilak na? Basta kay ang iyang giingon ako dong, nga ato na siya magpaabot nimo dito sa inyo. Mao ba? Basing surpresahon ka niya, Bay. Pasinig ang damat ang dagang balon nito. Surpresa ko. Anong surpresahon mo sa kuniya, bay? Ambot lang. Sige na lang, uy. Basta kay mamauli na ta. Kay maon sa na yan tunggon ako. Ako mayang ipamalihog kung buha ninyo dire. Ato na lang ta. Tumulong ka, Bay. At naman ka magpaabot si Daylilak. Mamauli na to, Bay. Ito dong. Ya, nadulog. Nato pang niti niya. Problema, uy, Naangari. Tana. Nya, Tara, ito Bay. to, uy. Mamauli na to, Bay. Yung Christian. Ito na talo. wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan, wala na'y lain pa
Lilak! Yan naman! May love? May love? Lilak! Day! Bakit sa kanila na? Ako panawin dito. Lilak ka sa... Lilak! Ulan din na. May love? Day! Ano man? Day? May tao din nang? Ha? Ako si Lilak ng gaso. Kasi may gilakaw lang ka diyo. Ano mo nakusta? Kung sunday gusulti yung dahil lilak ni mo lang. Ingon lagi pa siya nga. Ako'y pakuhaon niya ninyo dito sa ospital kay siya ko no magkaabot siya ninyo din sa bahay. Pero, Oh, basig natin dilak ka ba? pero asa masad siya. Imposible nga sabta. Nanuwa mo siya dari. Nanuwa mo siya ng sugat na to. Bay, mahimo ka pangitaon ni mo si Lilak. Basin doon na hitabo niya. Ako din, pagka adoy. Ano man? Ano sa maday na hitabo niya? Ay, basta apasa lang, pero tayong papalingkuron sa nato ni Christian din. Bay. Ari dong. Yung paglarong niya dong. Sige, magtawag barog nga wa man des nilak diri. Apa sa ka dudoy, asa ka nimo apason? Mo sila ginang asa ka to nakupason? Ay, sa mga tindahan, nga tus iyang mga suki sa isda. Basta lang makibaw taghain karon. Sige na bay, apasa siya, pangitaa si Lilak. Igna, apasa nga to niya, sukihin ni anata. O pa dito si kibaw nga anata. Sige lang, basi nagpalit na tong suka. Oh. Makaon ba na to? Tingali, nya. Ay, kabalaka kay ako rin may ibang Christian nga rin. Di ko mabiya. Bantay siya sa bakery siya na nga. Oo. Ari ka, bay? Sige bay, pagdali. Dad ares nila ka, pauli. Pag makahuway sa kadiha Christian, hihiga sa duoy kay pag pabiya taong kang gikan, pabiya kang ospital, paway mo na doon. Ang paabot na nilang lilak. Hindi ko papahuwag tarong ani na. Tungod kay nabalakan akong Lilak. Ay hain na masanis dudoy nga nag-apas ni lilak. Uy, wa pa manggid mabalik. Lagi. Kaisab ka ni Lilak pa. Di man nagkasulti manggid may ganina good. Payo na mong istorya nga nina. Ningon siya nga ako'y pakuhaon ninyo. At kung radyo kong naara siya dire, kaya naman siya ang hira siya magpaabot ninyo. Kain sa ka ni bayhana da. Dong, paway lang kauna dong. Ako man sa si Dudoy mabalik. Pero nang, wa ba kay dautang na hitabo ni Lilak no? Ay, ayaw pag hunahon nagdautan dong, uy. Nagkasulti pag-ani ni. Pero imposible sad kayo nang. Nga di siya magpaabot na to. Sige na lang dong, uy. Kaya ato na lang yung paabot ng si Dudoy. Niyaan na turong taon-taon. Pero hain sab ka ni Dodoy na. Malagi, uy, hain naman sa nis Dudoy nga akong gisugo, uy. Hain ka ni bata, ah. Bay! Bay! Oo niya, Doy. Unsa naman? Hay, mas lila. Kita-ani mo? Bay. Tiin man ka. Asa mas Lilak? Wa jud na ko makiti bay. Nang, wa jud. Wag yun. Dugi biya kay kang nawa, Doy. Inihara kay may pinaabot ni mo. Nya, wag yun, di gyapon. Lagi nang. Lo. Nang, kamo mong gyud nagkasulti ni Lilak. Unsa may sulti niya? Wa raman siya gisulti na ako dong, uy. Basta maura to. Iya kong gisugo nga. Paatuon ko sa ospital, kaya arong kuhaon ta mo. Nya, dadon mo na ako din eh. Kaya naara siya, naghuwat ninyo. Maura na, wag yun sila yung gisulti. Mao ba? Asam day ka ha siya? Nagpangutanan ako sa itong mga silingan bay. Nya, Wa jud nakakita niya. Hain mo kas Lilak. saan ni bayhan na, uy. Hain man di siya.
Bay, ano ko kang pabuhay? Higdasan to ko. Okay na ko bay. Mahimo ba? Pangitao ni mo si Lilak. Pero bay, asa mo sa tunok kong itaon, uy? Pangita alam bay. Bisag asa. Lagi bay, itaon ito na ako. Sige na bay. Pangita si Lilak bay. Ano sa man bay? Ikaw, biyaan di ka diri. Pasagdi ko. Ang importante, pangitao ni mo si Lilak. Sige na bay. Pangita si Lilak. Lagi bay, ako to pa itaon bay. May pangita si Lilak. Lagi, ako pa itaon. Maluoy ka. Pangita si Lilak. Mahimo ba? Pangitao mo si Lilak. Di na ko madawat kung doon ay mahitabo niya ba? Ayaw ko. Pangita si Lilak. Pangita si Lilak. Pangita si Lilak. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why? Doy! Yan, saan naman, Doy? Saan naman imong lakaw? Lagi nang, Huwag mo makitris nila. ikaw nang. Akit anam sa dalilak. Wa, lagi. Uy, ikaw, saan man nagpangutan na maka ka? Dito na ko nang, tagka na ulit pang utanaw. Di nakakita lagi. Pasti na, no? Hain man ka des nilak di ay, uy. Lagi nang. Ano yung bayhan na, no? Kalit malagawa. Kung nang, kamo mo ito nakala sa istorya nang. Sa may gisulti yan ni mo. Ay, maura lagi to yung gisulti. Nga iya kong gihangyo. Nga ako'y makuha ninyo dito sa ospital. Unya, nga kuyugan ta mo pa doon sa inyo. Kay siya ko, no, maghuwat ra siya diha sa bahay. Maura dito, wag yun sila yung gisulti na ko, Doy. Yung anong kalit mo sa ning nawa si Dalila ko eh. Asa, magkapangitao na to itong bayan na, uy. Mga lagi nang. Daghan na kaya akong pangutana. Kalibog ba sinislilak, uy. Wag yun siya gisulti na ko nga. Asa di siya mo adto, wag yun. My love, ikaw na? Bay Christian,
Nanay mo, bay? Bay Luis. Abi na kong sililak nang niabot. Oo, bay. Ako na, bay. Ngapit lang ko din ni God kay nakabalita mo ko nga nakagawas na ka. Kumusta lang ka, bay? Nakakita ba ka nililak, bay? Ha? Lilak? Nga naman? Lakaw siya? Wa na mo uli si lilak, bay. Maluoy ka. Tabangi ko pagpangita niya. Ano siya, bay? Wala mo ulit si Lilak. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why? Saon mo ni Ron nang oy? Saon nga ako pagsulti sa bay Christian? Mauna ni karon. Saon ka ha? Kang problemaha ang lilak na wa malagalit noon. Pero, doy. Wa ka tudagitas lilak, doy. Ha? Kinsa may dagit niya nang? Tingalig. Kuan, kadung nagpusir ni Christian. Nya, gidagit niya sa lilak. Ah, grabe na sabnang. Wa jud nakakita. Sa tuod. Ito no, naa sa gitingali makakita og nahitabo man gani na. Wa jud nang. Nya imong mga gipangutanan na malibat man kaha. Unang wa. Gusto nakita ko no. Saon man anis ka? Ah, sige lang. Magpangutan na lang tas atong mga silingan ha. Nya, hibaw-on lang nya tamo. Kay ako, ang akong rumbo gyud ining lakawa ron, moadto makuspikas bahay nako. Katong giabangang Ramil ba. Kay maningi lagi ko kay ting bayad naman niya. Nya, kung man siya kabayad, nya na lagi sa gamitan sa kwarta doy. Moadto kong Ramil. Nya, magsusi-susi lang sa ko didto. Ha? Oh, sige na. Unya, sige lang, kay matabang sa kupangitang lilak. Ug unsay mga balita nga akong makuha, mo anha na niya ako sa inyo. Kay bawon sa tamo, pero ikaw pagsusi lang sad. Pangita lang sad nga to, basig na ubang silingan nga nakakita ba. Oh, sige nang. Sige niya Basta, mula sa ako nga rin. Apita mi sa bahay ha, kung may Lagi. makita ni Lilak. Pahibawon ta mo dayon aron kuan sa tawang kabalaka ba. Tos Christian labing siguro na balaka na gito. Kanihar dito naghuwat na ko nang. Sige, adto lang sa ako ilang sa katong giabangang Ramil ha. Kam sige ato na. kong Ramil. Kanya. Sige, pangita lang sa diha dong. Mutabang lagi ko dong. Sige dong ha. Sige na. Ari sa ako. Naunsa naman na kagabi ni Christian. Naunsa mo ulit si Lilak. Nabalakan ako niya, bay. Naunsa na kasi ano? Ako sabay, wala sa kong kaibaw kung asa si Lilak. Amot lang ka akong asawa si Tilma. Kung kaibaw ba sa asa, ako lang nga ito pangutanon. Sige, bay, salamat. Bay, tabangi ko pagpangita niya, bay. Naguol ako niya. Oh, ayaw pong sabay kay bago pa rin sa man. Relax lang diya. Ay kabalaka ana. Makita na lagi nato na si Lilak. Pon. Tabangan ka na mo pangita. Maluoy mo, bay. Tabangi ko ninyo. Dong? Ramil? Dong? Dong Ramil? Mingaw man? Dong? Hain man ka ha? Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal